sige, imo na ning bugas. Ay, salamat kayo, sir. Ha? Sir, asang kulon diri, sir? Dito mo na, sir. Dito ra. Dito sa unahan? O, dito sa unahan. Ha? Nay masakyan diri para kulon? Napon, wagi mo dire. Agra diri. Wagi ra. Inita ron sir, no? Init yun. Init yun kayo. Napa may bugas dito sa inyo? Wala rin kasi. Ha? Wala kayo bugas. Murag kita kas ko nagdala kog bugas, murag wala gyud bugas dito sa inyo ba? Sige, imo na ning bugas. Ay, salamat kayo, sir. Ha? Salamat kayo. Imo na ning bugas. Nya kape, hilig ka kape? Oh, Ay mo na po ning kape, ha? Thank you kayo. Kabalo ba ka kining kape nindot kining kape kay dili maghapdos imong tiyan, di ka magpalpitate, tambal siya kape. Kung na kay balatian, pwede wag tangon basta miinom ka ning Santon Plus Coffee Mix. Oh, salamat kayo sa Santon Coffee Mix eh. Ibaw ba ka nga nung nanghatag og bugas og kape tungod kay birthday ni Sir Romelo? Happy birthday nimo, Sir Romelo. Sa imong gihatag na mong bugas og Santon Coffee Mix. Kaunta, tagan pagkag mayong inabuhi ug mayong lawas. Gitambal ang pagkao, Santon Plus Coffee Mix. Mapalit sa mga butika nationwide.